everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Di na mo tubag si Layla. Gikontrol sa siya direksyon. Klaro kayo. Tubag lagi ko Layla kung di ka gusto nga magkagubot. Tubag lagi ko Layla. Tubag! Hello? Ayaw ibutang ang phone. Kung di ka gustong muanak ko na sa bahay, Layla. Pimpo, ayun sa taon, uy. Unsa man natuyo ni mo? Magpaabot ko mo sa gikanan ugma. On top sa alas 2 hapon. Og si Rexon, patrabahoan na siya. Ayaw gyud ko pakyasa. Kay buang ko kung ako na'y binuangan. Bye. Klaro kayo. Yung medyo nahadlok si Layla ako. Kana! Ang nagyo kang mahadlok sa buhaton ko kang Rexon, Layla. Unsay gisulti ni Bimbo nimo? Nganong wa ka mo tingog diha, Layla? Unsa man? Gihulga pa kaniya? Ha? Unsa may ang gisulti nimo? Sultihi ko. Kuan, patrabahoon ka na kuno ugma. Ha? Kana lang ngayon tuyo? Patrabahoon ko? Oo, mao na. Tingali kong nakalisod na sila sa opisina. Kay kita ba yung duha ang nag-leave? Okay. Manarbaho ta ugma. Pero muadto na ta sa ospital. Unsa? Manarbaho na mo? O dita. Oh, may yun, no? Kay aron malipay sab nang nanagkigda. Kumusta naman si Papa? Sir Diggs, tita. Malihok na yun niyang iyang kamot, Layla. Pero, dili pa lang yun niya mabuka ang iyang mga mata. Stilan, kaluoy sa di papaluoy si Toy. Tarungan lang yun taon ninyong trabaho, ha? Aron malipay ang tiguan, okay? Bitaw. Sige, tita. Mga nami sa opisina ni Layla. Tita, kuan, kamulaon ni bahala ni Papa din niya. Ayaw ka balaka kang Papa mo. Itog yan lang na namo ang pagatiman sa imong amahan, Inday Layla, ha? Niya, pag-amping mo, ha? Amping! Sige. Ato nami. Sige. Bye, tita. Sir Diggs, bye! Bye! Pag-amping mo, mga anak! Unsa to, Digoy? Mga anak? Ang gisangpit mo nila? Nga no, ma'am. Masama bang mangarap? Oo. Nagtripping lang ako nga ako silang mga anak. Kay wa man ko'y anak. Aha? Ugo niya, nagtamgo sa bako nga ikaw ang ilang inahan. Ikaw pa, Digoy. Siyaw kagit ko. Ikaw, ma'am. Seryoso ko. Sa Digoy? Unsa may imong gustong pamahaw kay magpalit ko. Rickson, nga naman ang mga tao din sa opisina. Kung makatutok na to, wagas. May simpatiya lang tingali na sila sa mga panghitabo. Manood lang taglaw sa opisina, sa creative. Mayo pa. Niya naman si Bimbo sa building. Kay tuwa sa parkingan ang iyang sakinan. Ha? Niya na sa tong office. Congratulations! Rickson! Mga pahalipay. Gibali na sa kung lamisa ang imong mabutang sa imong table. Ha? Ikaw na mupuli sa kudlapit. Isip head ni maong department.
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot of subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ma'am! Ma'am, salamat! Layla! Nakapati ka! Erikson! Nakapati ka! Oo, Ako na ang manage din sa creative department! O ikaw, Layla. Panghipos na si mo magamit sa lamisa. Ha? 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 Nga naman, tita. Asa man di si Layla? Siya ang mabahimong assistant ni Bimbo sa promotion. No! Dili na mahimo! Mahimo na, Rickson, oy. Mahimo na. Mahimo na. Rickson, chance na nini mong ipakita ni Papa nga makamaog kasi mong trabaho. Pero, Layla! Ayun na. Tanawa ko. Salig na ako. Magkayanin na to. Nala, salamat ninyo tanan ha. O salamat mo, ma'am. Amo na ipuso ng mong mabutang. Okay, Usbon Correction, Layla. Congrats. Ma-proud ko si Sir Luisito ninyo duha. Okay guys, hatagan na nato sila higayon para sa ilang transition. Dali na mo. Rickson, Layla! Di ko musugot nga adto ka mag-opisina o ba ni Bimbo? kinahanglan mo sugot taon ka. Aron makalihok kasi mo ang ibuhato ninyo opisina. Pero, Layla, kakunin binuang. Pagbuot din ni Bimbo. Kung iyan ni pagbuot, ayaw palupig niya. Pero, ikaw ang akong ikabalakan. Ano man ko? Dili ko gusto nga magkita mo kanunay. Ikaw ba no? Salig lang ko na ako, good? Pero, ano, dili ka kaniya matintal. Rickson, salig lang yun na ako. Bisa nun sa pagmahitabo, ang imo trabaho mo unahas pag una-una ayaw ako. No. Dili ni mahimo. Ha? Kinahanglan magkasulti mi si Bimbo. Rickson, oy! Tawad, oy! Ayaw tayo mo pag-away tuwad ako, oy! Mauwaw na yun ko ini, ay! Huwat ako niya. Ako, hay! Hala! Saan naman ni, oy? Hala! Gipromote na si Rickson. Buti pasabot nga gituman yun ni Bimbo ang iyang gisulti na ako. Nga ipapromote niya si Rickson. Kung musugot ko magpakasal mi. Hala, oy! Muro naman ko magkaginganis kalibog. Sus, wala ba makaw yun si Rickson sa nahitabo daw? Oh, Rexon? Unsay bot ipasabot ining akong promotion Bimbo. Kaya nga naman, Rexon. Huwag ka malipay. Nga na-promote ka sa imong trabaho. O nga makapakita ka ni Tito Luisito nga gamit sa bday ka. Ayaw na lang pag minaot Bimbo. Nahibaw ko nga doon na kay laing tumong ining imong gibuhat. Tungod kay anhin mo pa opisinaha si Layla uban nimo. Kikinahanglan ko ang mga mayong ideya din sa kong department, Rexon. O ikaw, himuha usab nga importante ang imong department. Unsam gi plano nimo Bimbo? Akong plano? Wa. Nagunahon na lang ko sa pagpalambo sa company ni Tito Luisito. Ug nahibaw ko nga malipay siya ning akong pagtabang nga ma-promote ka. Kung dunay nagpaluyo ining tanan Bimbo, dili ka molampos. Trabaho lang niya ako, Rexon. Wa ni personalan. Mawa lang ang pagka-personal ini. Kung dili nimo hilabtan si Layla sa imposisyon. Anak siya sa tagya ining maong company, Rexon. Busa kinahanglan makat-on siya sa mga importanteng buhaton ining maong mga negosyo. Og ako lang ang magkatulo niya ini. Nagkabati ka? Ako lang. Okay, magkalakaw ka na. Bimbo, unsa may plano nimo ni Layla? Hunungan na. Kay dili ka molampos. Ako siya. Ako si Layla, Rexon. Di ka makapugong nako. Hello. Kumusta na din sa opisina, Bimbo? Gisugdan ko na ang pagbuwag ni Layla og Rexon.
Og ikaw, kinahanglang magpakaayo na ka sa imong sakit. Aron matabangan ko nimo sa akong mga buhatonon dinhi. Okay na ko. Makatabang na ko nimo. Maayo. O sa itong sunod nga buhaton? Nindot. Pagkatugon sa dayon si Tito Luisito. Layla, kinahanglan mo unda ka sa pagtrabaho. Unsa? Pero, Rickson, Layla, ako ang lalaki. Busa, ako lang ang angay mo trabaho. pero, Klaro kayo, Layla. Sa mga panghitabo karon. Gusto tang buwago ni Bimbo. Ug kana ang dili na ko katugutan. Dili ka mag-opisina didto uban niya. kinahalan tumanan ta siya, Rickson. Unsa? Adto ko mag-opisina o ba ni Bimbo? Layla! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!